Musta na kayo si Franz sa Pilipinas, no? Need na kayo na kong driver ba? I-update kaya na ko to si Franz, no? Kay 1 week na lang to yung working visa ba? May expire na to. Paitan yung kinabuhi, ay. Ya, ilalawag yung cellphone niya. Paliw kong tunol, be. Sige, importante na. Uy, ako ang nining amo. Hello, boss. Uy, good morning, Franz. Musta mo ang pag-uli sa Pilipinas? Good morning, boss. Nga, musta mo ang pamilya, Franz? Nindo to, kahimtay mong pamilya diya? Okay naman, boss. Pero nalay gamay bikil ba? Uy, saan problema sa mong partner di ay? Sa ako lagi pag-uli diri, boss, pero nagkakita na po siya glain. Pero okay naman sa kuha kay ang ako pong anak, katiman naman po niya. Ay na, problema ha, Franz eh. Daghan pa mo abot sa mga maayo nga babae. Nag-focus na nabugos ako ang upat ka manghod. Nya, ako ang anak, na dito sa iha. Manhitag storya, Franz, kay 1 week na lang ba yato mong working visa? Hapit na ba yato ma-expire? Oh, boss, ako naman pong kuhan, boss. Gandam na po na ako kung mga gamit, boss. Kay gusto nyo kong balik dira. Kay ako ang duha ka tigsuon na dalaga, mag-college na niya. Duha ka manghod na ko, mag-elementary na. Kailangan dyan akong trabaho. Salamat kay boss, kay mo po kong babalikon dira. Nya, Franz, kanusta man mong plano nga mo balik diri ah? Aron mabook na nako imong ticket. Boss, ay kabala ka, boss. Kay dili pa na ma-expire ang working visa. Makauli na ko dira. Mga manghod, hinahinay na ko. Pag-amping raba mo diri ha. Hinhinay dyan ako manarbaho. College na raba mo. Pag-amping mo diri. Kamuro dyan ako masaligan ha. Kay kamong duha, puro mo mga ate. Ang katong duha ka manghod ninyo. Pantayi dyan to. Ya, pwede na makadili mo balik sa abroad ya. Kadagal, nagtrabaho dito sa Pilipinas. Daghan lagi trabaho diri manghod. Pero kulang kaya sweldo. Kay mag-college na raba mo niya. Konsumo pa na to. Sige Raya, bawi army po nung makahuman ng eskwela. Ay manghod, wala ko nagunahuna ng mobalos mo. Nga kuha lang makahuman mo eskwela. Kay para pag minyo upohon, wala po magtrabaho. Ako walang dyan na pagtara mo eskwela. Ay sa mo guyab-guyab. Ay mo pagdali, kay moabot na sa inyong kinabuhi. Ay dyan mo sundog sa kuha manghod na sayo kay naminyo. Kay moabot na sa inyong kinabuhi. Tawagan sa inyong mga manghod, kay mulakaw na ko. Carlo! Ilin! Unsa man te? Gitawag mong kuya, kay mulakaw na siya. Alay, dali Carlo. Ilin, Carlo, pagtawagon kayo mo sa mong ate, doon din mo. Ya, asa di ka matuya? Isputing na kuya. Dado di kuya. Mubalik na ako abroad manghod, pero pag amping mo dirihan niya, ay pabadlong sa ate. Ikaw Carlo, kay sige ra ba kag dagan-dagan, mukalit ra kawala sa balay. Ano sa mga kamuli ya? Dugay-dugay pa jud kog uli diri manghod kay abroad man to, dili man to tagom. Ya, mingawan ko nimo ya. Paliti ko kurubot ya. Mingawan po ko na manghod, pero kanang imong gusto na robot, mapalit na kuna kinanarbaw na imong kuya. Ako aya, Barbie. Kanang gusto niyong duha, mapalit lagi na kuna. Basta ako ang request ninyo, dili lang mo magbabadlos niyong ate. Ang amo aya. Maria, kato imong gusto na need nimong laptop, mapalit na ko to, kay mobalik na ko abroad. Di ba gusto nimong iPhone? Mapalit po na ako ng iPhone. Sige, sige na matag istorya ani. Dugay ninyong kuya, makahilak na. Ayo ka tong dabo. Mahinayin ako, natod ko niya sa gawas ni. Eh, mahinayin ako. Eh, lisod kiksak yan rin. Mangod, Carlo, kesa ko Carlo, gumulakan ako. Kay... Di mabay na, pag amping mo diri ha. Ang mga mangod mo ha. Kasada ra ba, di doon ka magkasada diri. Sige na, babay na. Ya, pag-amping niya. Hello, Franz. Asa naman ka? Ganina ra ko diri sa airport. Nako diri sa parking lot. Kita na nimong sakyanan. Dito lang sulod diri ah. Sige, sige, Franz. Bye. Bos, dugay juga bos. Ganina ra digag paabot bos. Asinsahay juga bos. Kaya Franz, importante nakabalik na ka diri. Need na kayo na akong driver. Ganahan ko na mo sir kay butan po kay ganamo mao ni balik juga diri. Ah, sige, sige, tara, tara. Asa naman to si Busing bay? Ganina ram ko diri nga naman siya na nasa piton do amiga niya na Pinay. Naabot ra ko diri. Franz, nako yung pala-ila ni mga Pinay. Amiga rin naman na Pinay sir. So makasinabtan na rin may kay Pinay man ni. Hi Franz, ikaw ito ginapasabot ni Sir Gadis nga service driver niya. Aw ako rito day. Kuan dugay na pugo sa yaw balik kaduhanan ako ning balik karon. Ah, ingon gani si Sir Gadis nga masaligan daw kaniya. Ah grabe boss, maulo mabutan ni boss kay grabe man ni mong jamming ani para sa kuha. Tinood man pod Franz nga masaligan ta ka service driver. Ay Franz, ako di si Ceci.
Si asa inyo sa Pinas? Taga Davao, France. Ay, Davao po ko. Asa na ba tayo sa Davao? Sa Tagum ra. Ay, doon ra dito. Taga Carmen raman ko. Niya ano mo pag ilaw storya friends kay napakuya pa sa nga meeting. So boss, mahapit pa tayo mong balay boss. Kaya mag-ilis pa man ka. Kaya nakasanno raman ka. Oo friends, hapit sa ta sa balay kay mag-ilis ko. Nya diretso ta hotel. Di dyan matagaan ang panahon ba? Na gipalayla ra ka sa kong amo pero karon nauyab na ta ka. Butan magug ka, France. Ug usa pa, kuyan magug ka. Palayla na dito ka sa kong manghod na mga dalaga. Pero bago ta kayo uli dito, palayla sa kong mga manghod. Itong sana ko kong anak, kay bilinan ako kwarta. Okay ra, France. Basig magsilos ka, kanara ba to ko ang ex-partner dito sa una? Anak ra jud ako ang tuyo dito, bilinan ako kwarta. Kaya nagasuporta magpugo sa hagod. Anong magsilos magugugod na ex naman ani mo siya? Wala na ganahan ako ng malangga ba. Support ka na ko perminti. Dira jud ko na in love nimo. Samantara na. Sige lang nga, tara lang nga. Na baka akong anak kong diri. Langga, muning balay sa akong ex-partner. Naroon diri akong anak. Tara. Ayo. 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 Samaan! Unsa man? Babe, ano mo tawag mo si mag-babe? Langga, ma-explain ko langga. Mamaguna akong ex langga. Nami anak-anak. Let's go. Ikaw daw anak, kagikuha naman ni mo tanan.